Ingat na mong naong. Kamu. Bailo mo ka na, ini boy. Balumig daw. Sa Diyos Puno ka oh. Pilay mo Adya, ipuno. puno ko ni mong gistintos pa. Butangi, ulo, gago. Di na ko na. Wala, Diyos, sa Diyos. Puno ka sa Di na bi. Asa, kiss. Gilo na na. Magkano? Kung baliwan ka sa mga hinaraga mo, mas init na. I love Kuha na you. po ni. Anuway ka sa mong nagka. Ay, sa Diyos lamang. Mahal ko. Daway ang mga singit na rin. Sinta. Tara nga. Oh, nangyari sa buhay ko. Oh. Sa Diyos lamang. Sa Diyos lamang, di na masaktan. Bitaw. Tangi to. O pag-ibig, di na masaktan. Saan di naman ang pag-ibig? Magmula na, di na makilala kita. Oh, sinta. Ato bang? Wala na rin. Oh. Man. Ay, lo, tasak na ko. Bisa kita mo. Ulo, gago. Bisa ko tali. Bisa kita mo. Bitin ko. Sige, pangurumbabit mo na yung mahugma ka na inahang kuhan. Kamu sa mga ilisupan sa Salamat. Adyo, buka nga takihabog. Sa Diyos lamang. Nagbala. Di na, bahala ko. Di na masaktan. Ulo, gago. Ay, bitaw. Sa mga yung... Hindi ka mo, man ko. Karon, ako na lang. Sa atin ay nung nakita. Timpo-timpo na. Pag-ibig mo'y kaya ako ay hanapin pa. Kasi tatulan na. Bakit? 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 Marawan ako kanina. Ay, bakit? Sa title, bakit? Noon ako'y nangyari. Mura ko nagkagnaog, bakit? Ibi boy. Anso, pakita na mo. Balay, ika'y Mura mag-ipik, ibi boy. Ay, kaya sa mga yung team so. Ako wala ng brief at bra. Debit ako, gumikan sa inga na kay wakay tinilanay, pero serosonin so. Serosa po ko, basta magtinood na ko. Palapit naman ang bagyo sa Bohol. Ngunit naman ang Bohol, palayo ng palayo. Ako po, si Ernie Baron, sa Bantay Panglawas. Yan ang magtungog. Hindi na ako magtingag. Hala ka tawag. Di na lagi ko, bahala mo diha. Ay, hello guys. Hala guys. Ngunit naman ang lagim, papuwa pa na papuwa. Kahit naman lagim, may sikyo po. Mura to. Ito ba? Games kayo. Pinarak-arak. Tong now, wow. Again together again. Ako'y nalilito, ba't ako ay... Hey. What's going on, baby? Adyo sa Ha? Be. Kuha na siguro na nanay. Be, sagid lang. Sira siguro na. I'm sexy for love. Oh! Nagkakita si Boy o Amerikana guys, ti ah. Ato man salin. Kakita si Boy. A few moments later. Hi guys! Welcome back to our YouTube channel guys. Kami na Nikin and Kimburato Vlog. Hi Bi, pag-hi nila Bi. Hi! Di naman mo tingog, nansa pa? Mabaguhan ako mong baby. Diya guys, today is Sunday. Sige, pag-hi. Hi! Ay, balingon mo tingog na. Wow man! Diya guys. Deng ako saging si Kuan Gabriel. Deng ako saging ang mga padadabs. Parang nagkaara ba jud. Na guys, magtatanaw. Amang parisan na rin Kuan kanang na ay sinugbang taong agatong na ay saging. Ya. Sinugbang taong. Daga po tanan dia. Tus ang gajian natus kanang kambaul. Dapat ay batong. Salamat ka jud tus ang gajian kay kuanan sa gulay.
Magsugba ko karon og taong kaya mga iparis dito. Itong adobohon ni uban, di ba sa gulan og itlog, dili man ni sa gulang itlog guys. Tara ko darig mo lami-lami isugba. Butangan og suka, paits na. Ano ba ka mo usang isugba ko naman. Kasi isugba ri guys, ya. Inday mahagbang ka di aday. Niya. Isugba guys di. Kana guys, naman nang isugba guys di. Sa kinahanglan si guys apapukan kay aron di siya mubuto. Nga na ba? Mabutangan si buslutan kay aron di mubuto. Kay di siya tapukan mubuto man gud siya. Humanda na amo na parisan og kuan saging dagang mga iparis na. Saging aron dagke dagke buyag. Kin hani man akin. Ang gamaja. Saging. Mo man nagsubra datos katong atang kuan bukbuk tong ilusak ba? Pero gud na. Sila ka ba yun? Ha? Arang kahimus guys na. Guys na. Himus ka, liwat na kinkin. Pamalihin na siya guys, kaya arong di mapagod. Wala man di pang inita. Inita ko. Malihin siya guys, kaya arong di siya mapagod. Ilamin niya sausawan og suka ba? Suka nga hanghang. Pasag panuhot. Lagpot ang panuhot guys. Okay. Pinapit na siya guys. Pero sa mukhang kaya daghagbaga. Daghagbaga na. Guys, salamat ka sa ang dia. Sa mga gulay. Kadag hapon. Tapos kabaul. Si first cousin ni nanay. Nung rini. Halatong ujian. Rini. Duitis. Tapos kambaul. Na may ilang garden na to. Tapos sila gardenan. Basin mo ka ako pupun. Kalaagra may dad to. Kung mag-video ko. Ano yung kalugar. Busy ka lugar. Bye. Pwede sang batong. Kuhaan na ni gabi. Kay gabi ay magilaw dyan. Tiring tao. Naghan ni siya. Kuhaan na lang gabi. Una-unahan ang utan. Kaya basin na dyan mag-adobo mo inja. Mag-adobo na rin kuhaan. Kareng kubasa. Bilin. Kubasa. Tawag ko ka nang naay. Kareng batong. Saka ng sinita. Guys, luto na baka ni. Di man sila ka-azo pag-pag-run. Kaya wala may umapagod. Kaya mo hidyo so nga azo. Sakto-sakto ra siya. Dito magraho. Wow, kalami ka sa sinugba guys. Humot ra ba dyan ka azo. Nga na yung torta mo guys. Isugba dyan siya. Karong humot agi dyan kuan. Humot agi dyan tinurta. Kapampay ang gibilin dito. Kasi sa gulan ko na mag-itlog. Dito ma kuan. Dito ma-adobo. Magtorta ko dito. Bisa kay dagke. Dagke siya na. Mangita mo gulay at laman mo ito sa kambaol. Napakita alam ni Diyos rin ni Duetes. Malijay tag-ija daning gulayan. Nakakadyo ilang gulayan dito. Batongan, nakapagkawanan. Guys. Basta dyan magkugi og pananom guys. Na dyan maharbis na. Halman agkarni guys. Ari sa alaman mis gulay-gulay. Adobong gulay. Kaya na guys. Sana rin upakan guys. Karing tao nga isugba. Naghumot ka adyo. Ganahay ka na rin day? Wow. Kaanday kag taong day. Na guys, humok ra dya upakan. Sakto ra dya ka kuan. Hindi ka magbong ka dila. Paits na niya. Butangan og suka guys. Parisag sagay. Impas ang kuan. Impas na ni. Sukang sinilihan. Init mo day. Libog daw pag nga kuandas gawas. Majaga kay wansay ud guys. Mahal na ba jag kilo sa taong. Majaga na hanggaan kay bagatan ka adyo. Yes, way ud. Wow. Kaan mo dali be? Dina guys na aso-aso pa dyan. Lami era ba dyan tortahon. Magtorta ka dyan ko dani guys ang butang. O dan. Okay. Kasi kaduha. Pat kabaw ka magisog ba guys? Parisa na magsaging.
Saging arang kadagke kadyo mor kadagag kumajingking. O kadagag kumagke. Ano naman to? Parisan dari. Ang piloto noon. Namay sa kuana na parisan sa saging. So bagad ya. Sugbag-bagad Gail. Kuya. Sugbaan ng bagad si Gail guys kaya mo pang iparis ito. Paris na madari. Kuya. Sugba sa bagad. Okay. Guys. Okay na. Humot sa guys. Humot sa basa sa nugba. Humot. Lagi sa ano? Nagahara sa ganahan dahil sa taong guys. Kay ko turtahon. Diya inginiin. Nabatangan og suka. Inginiin. Ganahan. Dubuhon. Pud. Wala may jag torta. Matang itlog. Ano dyan partner? Itlog og kani. Mo sa partner guys. Okay. Ika tulo. Kaya pa, anda man nato imong saging. Ha? Alas na ri. Ikaw rin timpla. Butangan dahil ko na maginamos. Butanga ginamos. Lami na pa dyan. Butanga ginamos. Mau ka dyan araman sa ko kahilig og parat. Marala ba dyan di adyan. Butangan ginamos guys. Butangan ginamos og suka. Timplahan. Nakapites na. Ito kurog merkado guys. Nakoy paliton. Tugunas kin og palit og pan. Marajag na og pan. Marajag kalipas mga bata pan. Abot na daris bayar ang lipadan nila. Pan na dyan tao ilang kalipay. Papa na ito mo saging. Hindi ka ang saging dadadari ba? Huwag din mo tabatungan din mo. Di man, madapa mo. Tara guys, sama na. Managpakpak agkuan mga taong. Patkataong. Nagkukod siya. Masugay kay Wayud. Tara guys. Ngarang humuta. Mga anta, mga an. Ya, butangan rin na mga ginamus. Kaya mga ginamus guys, diya. Tagsanika. Bowl na yung ginamus. Pero guys, nabutangan po na sila darig suka nga na idaghang sili. Sabi darig. Suka nga rin daghang nagsili. Daghang sili. Wait. Ito na po, taho ko no guys. Oh! Ha? Tao! Oh, sus mo. Kasi palitan na mo, be? Tao! Ingnas pa pa ka. Napapalit tao. Palitin ko nagtao pa. Natangtang man ko sa nilas. Oh, pastilan. Pagkarte ka. Guys, Palit tao ka. Dili ka. Tag-jis mong tulo. Ka, dili. Palit ko nilag taho, guys. Hoy, paghuwat kay dapas kuya na rin. Nagkuha pagbayad. Kuya, day. Pahinay ha. Utsa. Eh, di may nanghihinilutay dari sa gawas. Padaplin, Elia! Padaplin! Ha? Taho, inso katangan. Nagamang kuan, guys. Ginamus, nga gibutangan hag sili, dia. Ari na maikuan dari karing, kani, taong. Tangha dari, guys. Kay arong, iniin. Hanghang ba? Okay. Lami kayo. Lami ka mo kaayo. Ay, lami kayo. Saran mo pa. Waka. Lami kayo. Taho ko na. hok ka. Wala sa ilig. Kaon, taho ta ko na. Dihan magzangan. Yan na guys. Tiya. May kuan. Lugbang taong butangag. Saging na ka.
Mga antag inatsal guys, kaya inatsal nga taong. Inatsal ang mga tawag na riskuan. Bisaya, bawda na sa inyong lugar. Wako kay bawag sa tawag nyo diha. Hindi ko alam kung anong tawag nyo nito. Char. Basta daras Bisaya, inatsal ni siya guys. Sa gulan og ginamus. Pe mga saging guys, di arang nagkaakadzo. Nga antanin zo. Mahaw tanin zo guys. Pa, mahaw. Mahaw tani ah. Ang mga bata ito pa manag-atang sa taho. Taho kuno ila ha. Ang mga akari among ade ah. Saging og kana. Dami ko buhok na pa. May pag imong buhok na. Ulid. Mama. Pag imo. Na guys, mga antanin jo guys. Taong kuanan uguan kanang naay. Ginamus. Sinugbang taong lamian. Baano taho? Darang ila guys, da taho ag ila ha. Malam nga anda rin ko an. Panghinay be, kay matsabo be. Taho ag ila ha guys, aga magkari. Ano ba? Atsal. Lahok. Atsal nga kuan. Kami kayo. Pasa ni mo silipa? Tama. Lamian paghahang. Ngantanan jo guys. Azipawi. Ngayon. Ngayon tanong. Ngayon guys. Tahok ko na. Tahok. Mas ang tahok na hinuon guys. Yung pamahaw guys kanya. Ang tama sige. Matamis. Uban. Tamis ng saging. Gabos eh. Masama ng mukbukon. Bukon. Ang takon. Bag nagbubukunan jo. Ang sakon ba? Kaya sila may umpad di Paris dari. Ano? Bahala ako ng saging guys. Basta kay kuan. Labing. Sinagad bala guys. Bahala ako ng saging. Basta kay labing. Buang nga. Bot na. Ba't na pa no? Nagkaduga na. Manudo man ang puro na saging. Lagpo tagal diro. Kinahanglan dyan ay luto. Pinaminting saging. Na. Way power. Pay-pay agi. Guys, mukbang na may dari. Mukbang may saging o gani. Taong kinikuan. Ha na? Nahurot ang imo be? Alas gikan akaw. Hukda ka. Hutda ka dali. Ang kaanday. Wow. Kaanday kang saging be. Dami ng saging day. Practice day. Ang hangag sili. Baro kaan kog siling nun. Kalata. Siling kalata. Siling kalata. Ang hanga.